Mayong buntag. Diyan sa ta diri sa atong kuan. Diyan na pagmamisulod nga tulo sa trabaho diri. O pag video nya padumi sa balay sa akong bayaw adto sa babaw. Nya usa kay ko ning balsahan kay dugay-dugay na ko nakasakay in kabaw. Okay. Hala. Oy. Oh, nawa mga idol. Kita ninyo sa akong video. Makita ninyo mga idol. Uy. Ya, padumi dito sa bukid. Yay. Dumi sa kita nila. Dia si Kondir nagkabyon. Ala. Anhan na lang ako diha ada doon ko ni dia sa Cebu mamasahero nilong ko ani. Kabaw ako ko niya tangga. No. Tangga ni ako gisakyan. Oh. Kabaw. Gaguro sa kabaw ning balsahan. Nagsakay ko aning balsahan. Mga idol, makita niyo diri mao ni ang saka nindot diri sa akong pagbakasyon no. Sila ka adlaw mo pauli na sad mi. Dali ra man sad mi diri mga idol. Sa among pagbakasyon. Makita mga tuwad ani. Nao sa ubos oh. Kita ninyo sa ubos. Mga kahumayan. Ngari mi diri kay manguha mi og kahoy nga kuan isusugnod kung dagkong kahoy. Nga yung mga akong bayaw nga uban mi ngadto kay itas na ako no ko maka banding-banding sa mi ngari sa ilaha diri sa baryo. Nagtakilid na ang ko ano, e-bike. Diya sa Cebu. E-bike may atong sakyan. Pero dili ni e-bike diri. Kabaw oh. Kabaw. Mo niya itong sakyan. May nidiri ka. Wait, plate yan. Ano? Malangoy ka tinis lubot ka ba? Ay, taluma. Lubot ka ba? Daso kita ni kay bakilid sa... Tinsadit, manaog lang siguro. What? Manaog na lang ko mag Ari niya ko lubot kabaw padung. No. Nagtrabaho na to. Oh, na, sakay ka na nga may di ka ihog ka ng, may pa si bayot oh. May pa si bayot kay, may pa pagka, na. Tuwad ka rin na. Buon lang ko niya akong chinilas eh. Tuwan kay agot-ot. Lapo ko yun. Pinting lapo ka. Amo na ang basakan nilo. Malagpag kay kahumayan. Asa man ta manguha dapit? Dili man ta tuagi. Diri no?
Asam ta padung. Ah. Dala. Ya musakay na sa kog balik so mo. Ah. Eh. Ya barog na sa ko kay kung matuwad ta. Kalaya ta ni. Oh. Okay. Mo ni akong vlog dire. Oh. Walang ganyan sa Cebu. Walang ganyan sa state. Okay. Sila si Minda, July, tuwa man sila standard kay nangumpra para sa tindahan. Lapo kayo, basakan. Di amin lagi. Laong kayo kuan. Laong kayo. Lapo ko. Kita ninyo. Okay. Kung ira ba haluan dire? Haluan? Oo. Nadi ay. Oo. May halo na dit. Pantat, may pantat. Yaon. Yamat. Asa madapit? Damo inat dire sa pasakan. Nagturtol. Balag magturtol na apa mingari. Manguha ta. Nagani kasiling ad uno nila. Kaog ko ng haluan. Pantat, kaog ko na. Baligya sa ubos. Pantis di kaligya. Dito sa balay, biyaan sa namo dito sila si Dodong ug Rex ang silingan kay wa man sila sa Bakalay dani. Idam ko sa kong bayaw diri sa konti manguha mig kahoy para nay sugnod. Nagami diri sa basakan karon, no? Nagpusak-pusak ang lapok. Lapukon. Lingkod lang ko kay umutan ko an. Ito. Kuramtog na halwan. Kita ninyo idol ang palibot idol. O kung sa akong diring sa diring ako ang pag-vlog. Lala. Uy. Ito. Pastilan. Go. Magkakay ko rin ko ang kabaw. Ito ng balsa. Balsahan sa kabaw. Ada sa Cebu. Sakyan ako na, multicab. Yung ari ko sa Nyawan, e-bike. Pero diri sa probinsya, Kabaw. Oh, white liti ha, white liti. Oh. Nagsakay ko niyang balsa oh. Alaga lang mo. Mga kabaw diri nga nagtugway po. Baw. Kini ko nung baskana. Yung mong gigaan, dagan ko nung haluan diri og pantat. Stoy! Napay kasili. Ito na, ang usa ka kabaw, dito na sa iro. Ay, oh. Ako mga idol diha sa Cebu. Ay kalimot sa akong pag-follow, share o sa YouTube, subscribe, like and share. Di na mi sa kuan, wala mi mag-aging basakan. Kami bakilid. Asa ni tuyok? Patay mo ron. Ay manaog ko. Agoy. Adlok na wala sa ayo. Na kung isakyan oh. Dili ni multicab. Taxi kabaw na ni. Taxi kabaw. Hala, tuwad ka. Diya gadami aning sako nga nibugas. Kay ari mi sa
balay ni Idito, akong bayaw. Magkuan ato may maglungag na lang. Kaya daw hindi. Ay, What? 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 lapo kayo? Saan kayo? Lah. Ya, musakay na sa ko kay lapo kuno kayo oh. La. Uy, yun. Na, pagpiling lapo ka diri. Musakay na sa ko multicab diri. Multicab kabaw. La. Shout out na diyan ni Ruben sa Sun Gold. Nilang amo June. Ang among manager niya sa Sun Gold. Yes. Si Jeffrey Chung. O Magit. Yeah, shout out sa diyan sa akong mga kaubayan sa Inayawan. O sa delivery na ko diyan sa Gaisano Metro sa Kulon. Yeah, nagpa-probinsya sa ko. Mga idol, ako mga kabayan. Shout out ninyo diha. Oh, nagsakay ko og kabaw. Oh. Yan nagsakay ko ring balsahan sa kabaw. Ya, shout out ninyo diha, amo June, manager mo sa Sun Gold ni Ruben. Shout out diha. Basta taka uli dayon kay sagsarta ka uli dire. So sa 15 ka tuig mo na ni bakasyon sa kahit kami diri sa Minda. Sa mga bata. Shout out niyo tanan diha, Robin, Jeffrey. Ay. Ay. Yaw, kabaw. Suwad. Kita. Wala na taga ko. Shout out ninyo dia Ben, Ruben, Magit, Jeffrey Chong, Ulyot. Ano sig katugyot. Deliver ka sig duka-duka ng matulda. Diaw. Mao na niya ni atong delivery diha, kaya kunin dalhon no. Dalon din ako sa Cebu mo niya akong delivery kay way gasolina. Kaya may gid mabilin ako sa nila. Kaong ragsagbot kabaw. Shout out sila sa akong mga kauban diya sa Gaisano. Mga sa delivery. Shout out ninyo diha. Ya, di na mo tikap akong gida diri oh. Akong gisakyan. Amo na niya itong gagyan? Kaya mauli na ko diya po sa Cebu. Di na ko kasakay ani. Di na ko ka suot-suotan ni nga kuan diri sa bukid. Diri sa Mindanao ang yuta nga ri may pagka itom na sagol pula-pula gamay.
Yep. Kining kalubian diri sa akong bayaw. Grabe nga bunga nga butong. Ano na mis balay oh. Igsoon sa akong asawa. Ang tangad ba? Nara diya? Na dito oh. Ora. Na tuwa gani ato rin niya iba. Ikarga diri kay sayang. Na oh. Ang tangad nga sa Cebu, ang tangad tag 5 ang ulo. Oh, tangad, tingkanan tangad eh. Kuha kong daghan kay para lamas-lamas. Diri mag lauya, utan, basta sa nga pagsabaw, way laing lamas. Ang lamas diri tangad ra gyud. Tangad ra gyud mi among sabaw diri. Among sagol. Nga dito sa ubos, dito munay anihon na mo puhon sa di pa mo uli tabangan sa niya bayaw diri pag ani sa humay. Dito sa ubos oh. Lapad-lapad ni iyang kahumayan humay anihonon. Mauri ako bayaw si dito dito so ni Minda asa ta ato tabsakan sige nya ako sa ning ipos salamat sa pagtanaw niyo sa akong video ayaw lang dyan kalinte ang pag-like ninyo comment ang share pag-subscribe sa akong YouTube Ariel Armstrong ang akong YouTube. Magsako big tubig. Kay di amami diri sa bukid karon sa balay ni dito sa Bayaw. Diri kay wala may MC. Wala may MC diri. Kining ilang imnunon diri wag tubig tinubdan ni sa mga gamot diri sa bukid bugnaw kay probuyag ang imnon diri nga tubig kay gikan diri sa bukid gahapon wa nigdabong diri daghan kayo ang unod dabong usar gani ka wa ganan galing kuha. Teras dito. Magkuha mig para mainom. Di ay host ini sa akong bayaw muni ang puhon kwarta siya diya ko nuning asimbulon para ang tubig ato na musaka dito sa ilaha sa babaw no si Toy oh. Toy, ligo ka Toy. Minsan man ni maggalon didit. Asam ka magkuha? Ay, ang gada ng galon. Dato sa samahan ng basina naka bara sa kuan
sa hose ari niya pa diretso diri ang tubig nga gikan dito sa babaw. Maras dito. Oh, benar lamok. Uy, dito uy. Biro, bitag langgam. Uy. Ah. Imong gi da nagkuan si dito. Ilo ko no. Ah. Gidit. Nabara hanggang kuan hose. Ala. Pagasig tubig para makuha ng hugaw. Diyan na nagagas na ang tubig gikan dito sa babaw. Ilang makuha ang inunon. Daming lamok. Bago sa nimo naglimpyuhan. Ay, baha. Ako daw yung baha gabi. Oh, Natin na tabakan. Puro masiminto na una, wa na. Hindi na mo. aw masaminto na na. Hindi na. Hmm. Kaya may mama ni ako. Dito. Oh, pasaka sa balaw. Pasaka nito babaw. Minto na pala di kang ko sa tangki. Hindi man na mahubsan. Isa man ang kaldero dito. Wala man ako. Buslot? Buslot. Lamok. Wala na. Aham ta. Ito, uli. Ha? Uli. Pwede ko lang. Oh, lagi. May lamok. Pamana natin ang. Ano na ako? Asap. Dito na. Pasaka, babaw. Oh, ito balay. Oh. Ang galon. Dara kay balikon ra nako. Balik ko na na. Pasaka sa mis babaw. Gusto mo tinaw to ang kuan. Tinaw to ang tubig. Kaya bago sa niya giilimpyuhan. Pag-ano ng mga kabataan. Bukid na alay to. Yan, lamok diri. Lamok. Diba tanong hagdabong gahapon siya? Ah? Diba tanong hagdabong gahapon? Oh, diha ra to. Wa pa gito makalibot diri. Uban. Gahapon diri rami sa usaragan ni kapundok sing kawayan. Dito napita og sa ubos sa unahan. Di ato. Wa pa may kakuan dito libot sa unahan.
Ya, grabe kang bunga sa dabong. Muna diri ilang minda. Yuta ni sa akong paris. Puno sa saging. Abot ni dito. Anto dito sa ubos. Dito ato sa basakan. Mura sa doktor. Na ang hotoy gamay sa kuan ang hotoy. Muna nga isug-isug ni yung tabakuan. Tabako di siya di ko ano. Tus. Ha? Na nakaon sila kakao. No. Kakao. Wala kakao. Oh. This marigold. Kakao. Soya, labi ko sa marigold. Unya og mapuhon. Mamalik sa mi diri kay tuaman at tuam mis obos sa balay nilang July kami. Ilaram ni payag diri. Mag-ani na sad mi. Ugma. Tapos na pa mi nga red, kauli. Tabang-tabang din sa ko sa akong bayaw. Kung sa mga lihok ko nila diri sa bukid. Na tuaman sila minda sa kandag. Nangumpra sila si ida mga bata sila sa July. Tuwaron sila dito. Diri way alimuot, aya-aya pribuyag. Samtang sige sa ko tus. Sabi na ko na mo siga pa ni ay. Ben. Si taot ni mo diha, Magit, Rubin, Junri, Jipre, Chuna, kamo akong mga idol. Si Ulyot ang hingatugon sa delivery. Ano si Katugyot. Kaya maabot ko diya. Ihugong dito kayo sa kanyot. Yung si Katug. Magsugon na tag deliver pohon. Muuli na ko diya. Bintas na pa kong ngari. Kutob sa akong mabuhat diri panan. Yuklihok. Ako yung i-vlog. Kaya akong i-post. Yung iguli na ko diya pohon. Puno ko sa reels niya pohon. Sa YouTube. Ako ni sa YouTube. Sa akong YouTube, Ariel Armstrong. I like kalimting akong pag-subscribe sa YouTube niya. Sa pag-like, comment sa akong post, and share. Akong kamaob ba ko muna bako? Nanani nga klase sa tabako. Inani na lang mo bin oh. Wa pa'y kas kay kwarta bin. Kunya mga idol. Padung nami sa ubos. Ito na among mga kahoy dito. Gipundok na. Kunya padung na sa mi pauli. Diri sa among giabdan diri sa balay sa Kumbayaw. Kang idito sa igsuon ni Minda. Adit. Ngoni akong bayaw. Si dito. Nya musakay na sa kuan ning kabaw. Ang sakyan ako na Cebu multicab man. Diri kabaw na sad. Musakay na ko kay langas na gikuptan sa akong bayaw ang kabaw. Ako nga dit basing ulpot yun. Kabalitok na to ni Subos. Naga ako kaya di man ko manabako di sa Cebu. Ako rin nagkadingan lamok, dagang tagnok. Kuan ko kay para paabog sa tagnok. Sakay na ko. Sakay na ko ani. Hawid siya. Ikaw wat. Basta niya ka mahunlos. Wat. Lah, kinsa na murag ka ilaw. Wala, Oscar! Tay kasada ta. Tanawa guys, relaxing kay nas tanan. Sumo na kay nang padagat ug pabukid, pakanal na sa tao. Labay na. Labay na ni. lang oh. Labay. Di ko ka istorya. Wat. Di siya. Tapos wag na gato. Ilang kuan.
So dito. Wat. Mukupot ko sa ikog. Now, ikog sa kabaw kay padoon na sa kami mo lugsong. Kupot ko. Now, kabaw og sakyan ako. Dara. Mga kahoy. Yan, isakay ko sa kabaw. Na bida sa akong bayaw. Muna na utob sa akong vlog diri. Akong bakilid akong buhaton diri pag uli na ko dapon sa Cebu. Daghang ko ma-post diri napita. Di ta kakuha og signal. Una ko di ko ka live, di ko ka post kay diri lugar sa akong bayaw diri sa Ilaya. Wala gyud signal. Tuwa dito sa kuan layo. Ang signal may buntod. Nya karon diri gasakay ko ring kabaw. Kaya kabaw ang sakyan Nya padoong sa mi dito sa baryo. Adi sa balay, di sa Happy Valley sa gipuy-an namo sa Happy Valley. Kadit na edit. Nya kay ako sang itarong ni kung kuan para nahiwi. Ikog. Loh, kinsom na murag ka ilaw. Wala. Oscar! Tay kasada. Tanawa guys, relaxing kay nas tanan. Sumo na kay ng padagat ug pabukid, pakanal na sa tao. Ari gusto para maka kuan ko sa akong video. Akong itaro ni gamay nga akong kuan nga magunit to. Lubot sa kabaw o ikog. Giret. Dara. Yung isakyan kabaw. Nagsakay ko kabaw. Padung mo sa ubos. Dili na ni mutika mo yung gisakyan. Kabaw na ni. Mintas na pa mi diri. Magsigir ako og vlog para uli na ko po Cebu daghan kong kita nyo nila mga idol. Kining mga palibot diri sa amugi lakuan mga kahuyan. Mga kahuyan. Ya. Mao ni ang kabaw, Yan, nagunit po sa ikog. Ikog sa kabaw nga kung sakyan. Kaya kining kabaw sa ako ning bayaw. Duha ni kabuking kabaw. Iyahang sakyanan diri. Sakyan mo gamiton sa pagdaro. Sa basakan. Niya, tanan, magamit niya diri sa parte sa panguma. Daghang mga kuan ani kaning mga mamang magpadupad. Nyari. Ada cari pinumur losos ko. Wa ko kagunit sa ikog. Lana Adi sa toy. Toy naman. Ambak man dia. Mula ambak na ko. Ari na lang ko musakay sa tabuan, kabaw. Diri mo ni akong sakyan. Yan kabaw ang gisakyan. Sa kumbayaw ning kabaw.
Kay dulhogon man, naog lang ko kay basig mahitog pa ko dito sa ubos. Oh. Ya, basakan oh, lapad kaning basakan diri oh. Shout out din sa akong igagaw sa Butuan. Si Idi, si Juby, shout out niyo diha, agaw. Si Nini, si Bibi, si Tata, Rita, Tata, muna sa Rita, Bisita, Pabia. Ito akong bayaw, ito nagkuhan sa unahan. Hinaog ng kuskabaw kay medyo bakilid na. Hitog pa niya ko sa ubos kay duman dulhog. Kaya karon nagkanaas mauro ang tubig nga dingon diri sa ato pa ni siguro nature spring. Tubod gikan sa babaw. Ay sige yung tubig, kiribuyag oh. Na gadigay-day sa ubos. Mainom ni siya. Mainom. Tubig. Nakining basakan diri kay daghan man kuno ni kuan. Halwan. Unya kaya basakan sa luyo. Daghang halwan o pantat. Nga gabi gahapon ang anak ko ni dito nanguha sila og kuan baki kay giingnan ko mukaon ba kuno ko baki kana bang tinggaw nga kusog mo layat. Oh asa man ka itugway nimo na ditso nya lawas lang ko gito dire uban ta asa ka dapit mo kuan adera sige kini dapit ka mo ni yuta sa akong asawa dito babaw. Excuse me. Siya lang kay gikas pag-abot na mo diri. Pag-abot na mo di ko kabalibad sa ako mga igagaw diri sa side ni dito nga sa iyang asawa. Di ko kabalibad kay nalipay sila nga makita mi sa side nila si Minda nga nagbakasyon diri. Andam sila diri og kuan. Manok uli na mo. Hiyog manok nga wala butong. Di pa lagi ting prutas ron kay kuan day sa season din. Arta di? Mo na nga ang mga bata nauna maguli. Shout out day sa subon ako sa tanan din akong mga kuan sa Tabunok. Gagaw na ko sa Bunok si Daniel o si Silin. Shout out ninyo diha. Diha amin nagpa-probinsya sa si Minda. Diri sa Tandag. Surigao del Sur. Diha mi karon diri. Na bakasyon sa pamista. Makita ninyo tanan diri unsa mong mga binuhatan diri sa pagbakasyon na mo. Ipakita na ko diri ang palibot diri sa ilahang nga lugar diri sa Mindanao ug unsa ka kuan sa ilahang lugar kanindot. Napay ilang mga lubi diri nga puno sa butong. Grabe. Nao basakan sa luyo. Lapad kang basakan. Yo slow lagamay uwan sa diri hapon mag-uwan sa nasa tempo nga sama ni karon niinit na doon na lang sa karsada sa balay nila ni July.
Shout out dito nila ni Michelle Rupax. Shout out dito diya ninyo sa Mumangkon diya sa Inayawan. Pasensya lang yun sa akong kay medyo hanapan akong hutoy gamay nagsa. Adera. Sila. Nana. Wala pa. Sila July wala pa. Ada na bis karsada oh. Perting hawa na dyan sa karsada, mingaw kayo. Hubog na galing ni. Na si Rich oh. Na. Oh, si Rich. Oy. Murag full charge na galing ni. Yan na. Hi. Kung mga suod diri si Dudong ug si Rex mo ni nagbantay dia sa sa farm ni Laila. Yan kuan kang singan niya Romer. Si Romer. Ahos ba si Romer? Agos. Si Romer Agos. Oh, sila may nag-upotri si Bakalay. Excuse me. Kaya salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong page. Sa Surigao. Si Dodong. O si Rex. Ay, ko. Sige, salamat lang yung sa pagkuhan sa akong video, pagtanaw sa akong page. Pohon, mga diha sa kababayan ng utanan, sa mga followers nako sa Tibuok, labi na sa gawas akong igagaw dito si kuan nasa gawas si Judith. Salamat kayo gaw sa imong pagkuhan ng star sa atong video. Nya shout out din mo diha og sa imong bana. Musta na mo diha sa gawas og diha sa akong pangumangkon si Juan na diha sa Alaska. Sa gawas. Na salamat kayo tanan diha. Abi na ni Lalay. Lalay diri sa Happy Valley. Sa kuan pangumangkon ni Mindab kan si Lalay. Musta na mo diha? Shout out niyo diha. Salamat sa pagtanaw sa akong video. Thank you very much.